kayong tilapia. Ay, di dua. Luan oh. Yummy oy. Janet, Hi. and then si Giselle. Good morning, 7:25 Wednesday sa Simana, no? Nata sa Pusay, mga igsoon. Approaching na ta sa area dool sa Temple of Leah. Nana din karon sa Barangay Gaas, Balamban. First barangay sa Balamban nganhi sa TCH o Trans Central Highway. Ngapit ah. Tanawa akong view. Kana diha mga igsoon, Balamban na siya. Western seaboard sa Cebu province. Sa di pa ta manaog sa Balamban, then sa di pa ta mo lahos og Asturias. Shout out sa ta, shout out. Big shout out to Mr. Windros Adolfo from Guam, USA.
And also to Norman Solideo, big shout out sa inyo diha. Papi Fads Joe, Gwendy and little boy Amani Miguel, Hemperoa Parnada. Shout out sa inyo hang tulo. And then also to Mr. Donald Aligada from Norisa Aligada nga taga Green Hills, San Fernando. Supirales family, shout out po diya sa inyo from Marife Supirales. Rodolfo Rafi Rabor from Tanza Cavite, shout out to you also. Clark De Guzman from Adelpha Pardo, big shout out also. And then lastly to Mr. Clarence Kirante from Brisbane, Australia, sending my love and respect to all of you. Shout out kaninyong tanan, amping mo. What? Michael. Shout out to Michael nga taga Gaas, Balamban. Hanggang manong bod. Ako, Florencio. Okay. Gabiula. Gabiula. Okay. By the way mga Exxon, ana kita sa sentro gyud, Balamban. Doon ay Jollibee ringan ni sa left ug musod ka nga na adto ka sangko sa ilahang merkado. Bata karon atoon nato, duawon nato ang lungsod sa Asturias. And then mangita tag mga nindot dito nga mga kasuruyan. Tara, kuyugi ko ninyo. Let's go! May daghang mga lungsod sa Sugbo mga Igsoon nga doon ay bingka. Ang kaning Asturias, doon na po ilahang kaugalingon nga lahi po na ilang pagkabingka. Bingka Dawa. Hindi, ang kaning sa Asturias no, Bingka Dawa no? Bingka Dawa. Dili pilit. Masa mo na siya? Dawa. Moron. Doon na po yung Moron. Okay. Sa Island, good morning. Sa pipila ka Di po ni kabog. nga maabot ang Sibya sa pipila ka mga barangay sa Dakwes sa Sugbo. So kanang Bingka Dawa. Sibya din sa. So kanang siya bukas ya pa siya. Cebu GY. Ilang yung walagad sa kanina tapos Kanang Dawa. sa kabanyero Kanang birdseed. Dagat ni sila diri mga Igsoon. Kining Bingka Dawa nga namaligya nga mga stall diri sa Barangay Uwak. Ang imuhang timaila na ni kining ka bird court diri sa Barangay Uwak. Labang ta. Kaya suya na to ka tilaw ning lahang bingka. Abi na ko nausan ni. Pila po ni inani, ma'am? 25 sir. 25. Pila ni kabuksod? Duwa. Okay. Ulitan ako atong tilawan. Bugas, sagol o katong birdseed. Kanang Dawa. Lubi, kalamay. Galing. Bingka Dawa, Asturias mga Igsoon. Murag, ang iyang lami, murag doon na yung tuba, no? Tungkol sa lubi. Lahi po rin sa Asturias. Lahi po itong ngadto sa pinamungahan, Lamak. Bye. Chocolate moron sa Asturias. Okay. Makuan gud ang iyahang kuan no?
ang iyahang pukwa, no? Tilawan gid mo. Right, so kung masaag mo nga rin sa Asturias Maigsoon, lalikyat mo diri sa Abil's Bingka. Thank you. Ma'am, thank you. So ari na puta diri Bingkas. Ay, nya ma'am. Igsoon mong duha. Yes, sir. Sing ani mo? Janet. Janet. Hi. And then si Giselle. Janet ug si Giselle. So mga anak ni sila ni Teresita, ang tagiya sa Teresita's Bingka Dawa. Tag. So ani ilang Sa pagpapatuloy ng kanilang So kanina gyapon boss no? inilhan nila Kaning, sa kanilang bukong? pamilyang yun ang isa. Bunot. Ang kanyang Bunot. pagpunta sa bahay So, ng lupa. bunot niya ang Daan ng mga albunan. Unsa may saan niyo pagluto na boss? Ang Ganyan ibang na, aswang boss, na pumapatay sa kanilang lugar. Okay. So dunay bi pakita na to daw. Sila'y nagpupusa. Kani mo'y kanang pasok. Nakikipaglaban ang mga Paso. laban sa grupo ng Kalan siya. So dunay bunot gabagas lawom. Duna po'y bunot gabagas ibabaw. No? Alright boss, thank you boss ha. Lahi po ang ilahang sistema diri Maigsoon. Kay klipat Wala na itong magagawa. ngadto sa pinamungahan, kuha man to ilang gamit ito, murag gamay ang kaldero. Naabot na ta sa poblasyon sa Asturias. Unahon na to pagduaw ang simbahan. San Roque de Montpellier. Isugdan kini siya pag-construct 1935. So morning simbahan nganhi sa kuan lungsod sa Asturias. Oh. Na. So nakita na ninyo Maigsoon ang parokya San Roque de Montpellier. So diha ilang parokya, ilang simbahan. And then doon ay rebulto di national hero Jose Rizal nga niskilid. Then diha Maigsoon ang ilahang municipal building. And then sa likod ang ilahang gym. Alright. Uy, dutas dagat rin eh. Dagom lang. Sama ra sa ubang mga lungsod sa Sugbo, mga Igsoon, doon ay daghang mangrove trees. So kini ilang murag board park o boardwalk
di gid ingon nga taas. Apan dunay gamay nga park kani may so ano. Kita na ko ninyo. Aw iko na. Kung mag-jogging-jogging ka, balik-balik lang kon. Okay na. Tanaw na to ilang tubig. Wala. Boss, kaning magabi kaning suga, siga ni. Siga. Daga mag-standby diri magabi. Domingo. Alright. So kung masaag mo sa Asturias mga igsoon, sudlan ninyo ang likod anang simbahan. Dunay dan sa unahan nga pasud sa likod nga bahin sa simbahan. So mao ni makita ninyo ang ilahang merkado, then kining board park. Akong tanaw mahapon diri may igsoon dunay food park diri. Ay mga stall. Oh. Din ang ilahang merkado nga atong tanawon. Baligya. So tapad na ni sa ilahang kuan karnihan isdaan. Oh. Higa. Pag hapon, daghan ba maninda diri sa gawas? Paano sir? Biyernes, Sabado, Domingo. So gigag Biyernes padung sa Domingo sa gabi. Oo. Dunay daghang mga pagkaon, baligya. Naka na sila din. Dunay daghang tao mare. Hindi. Depende. Ay, no. Sa Domingo, karong Domingo, dagang tao, Yeah. dahil kalingawan. Kamo mubalin mo ana pag sa Biyernes diri ra gid mo. Okay. Sige boss ha. Okay. Good morning. Ano ning bakmo merkado? Di ba kada tutuma dito doon sa dalan? Bali na. Lapo diri ang isa ano? Okay. Thank you ha. Subadri lang islaan. Oh. Minus isda ron, te. Minus, mahal. Mahal isda. Sige nga ng isda. Tabas. Tabas? Tabas lagi. Muna isang tapangon, no? Malami. Sa dagat niya. Pero muna lami sugbahon, di ba? Skuha na pila man 240. Kilaslan. Diri ra ni. Sa Mora. Sa Asturias. Okay. Yung okay ra yung Andre? Okay ra. Nihunong ko diri sa barangay Look Norte kay palit og tubig. Gani gusto ko mo palit og kape may ison kay dunay kape ngadto sa unahan no. Kanang tag 39. Nakahuna-huna mo ko nga ipakita na ko ninyo. Nindot diri may ison. Dunay dunay mga bakawan na tin-awng tubig. Gani lang kini man kong daplin sa daan ng ison digil kalikayan nga dunay muhuno gani nya ana ra pod sa ubos si panglapay ang mga basura panindot ng tubig
Ambot di ko aning barangay Antipolo tino? Antipolo? Kini, tino ang tubig. Tungod ni sa dagat. Oh, tawa oh. Atong tanawon na doon ay tetayan rin mga igsoon. Barangay Antipolo. Oh. Bunay. Wow! Awa na kini diha sa sud mga igsoon. Inland na no? Kani sa pikas mo ning dagat. Yakit tungod kita man ang tubig dagat. Pasuod nga to sa mga punong. Lahom daw kini diri. Oh? Ato suwayan. Awa. Oh, mag-vlog ko. Kuha sa Cebuano 1, 2, 3 ni. Partner! Tingnan mo partner. Wow, awa. Iduto rin yan, no? Laon ba ko dito? Law na dia? Karang doon ay hagdanan? Kananay hagdanan, makuan ra, pero ang ubos anak niya kay kuan mo. Law na. Paala mo dito siya. For kantilado? Kini di pa na lawom, no? Malakaw pa na dia? Malakaw pa. Pero dito, dili. Dias to nga, no? Sa tunga. Duto, no? Singani mo, ma'am. Oh, say hello to the vlog, so. Gawag ka. Duta na rin. Among kuan sa mga exporter sa una, exporter pa Cebu City. Oh. Ya pag human ato nila, ang katong mga buyer nila ni direct man sa mua. Kinangita gid mismo sa producer. Direct na sila namo. So ilang mga produkto mga igsoon usually ang mga order nila natuwa sa abroad. Portugal So Portugal o United Kingdom. sa UK ug sa At saka Portugal. Japan. Oh. Order sa London ug sa Portugal. Ang buyer karon Portugal ug ang Kani siya unsa ni penguin. Penguin. Nga bird nya dunay giraffe, We have big ones na. nay turtle, dunay blue whale, rabbit, rabbit pod. Japon, Nya kani dolphin. orca, Orca, okay. Kanang killer whale, no? killer whale. Wow. Patagian ng tindahan te. Unsa kit tingani mo te? Asyon. Asyon. Pinka. Pinka, P-A-N-C-A. Dili jud ka na nagdako.
Oh, di ko nadako niya, naminyo ko, Cebu City ko anak ko yun for 45 years. For 45 years. Yeah, Cebu City sa Basak San Nicolas. Oh. And then pag COVID, akong anak, decide nga ulit na ka sa probinsya, maka-crowded na kayo Lagi, diri. lagi. Ano na to? Diri na rin. Nabalik na pagkadari. Oh. Nana dito sa Buswang Lake. Unsa na siya nga barangay, boss? Bago. Bago. Barangay Bago. Sakop sa barangay Bago, Asturias. Kani nga attraction mga igsoon, gi-close na ni siya kay tungod sige nga mo, boss? Francisco Sakayan. Si Boss Francisco, matod pa niya, doon na ni daghang mga gabok anang mga boardwalk. So delikado na siguro sa mga tao ba. So mo nang gisirado na pan makita na to ang lake, no. Kani daw kuan daw ni kanang tabang fresh water. Ay spring man na sa boss, no? Spring water Oo. nga magbukal Buka lang. gikan silawom. Duha na siya katinubdan. Gani tinaw ang tubig mga isod, dunay daghang isda makita nako. Wala lang matima, no. Kani pag-uli na mo hinlo, wapay nali makuan. Pogo dahil sir. Yang lumot. By the way, mga igsoon, gi-allow diri ang kanang mamingwit. So sa mga fishing enthusiast, may mo mamingwit dunay dagko kay nga mga sa na isda, boss. Tilapia, karpa. Tilapia, no? Karpa. Oo. Daghan kayong isda. Doon na po ikuan diri, bangos, Wala sir. Wala. Karpa, halwan, halwan, dagkong kanang mudfish ka, catfish. naa. Kanang mga pantat. Oo, na. Oh. Mahilig mamingwit. Suroy mo nga ni na sa barangay Bago. Tutarahon. Wow. Kanas isda, uy. Kani siya, natural gani siya mga igsoon. Dagkuas mga isda, uy. Doon na siya kuan. Doon na siya kanang murag mga corals nga naa sa fresh water. Oh? Ano ba ito maklaro ninyo? Doon na daw taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nag-maintain ani. So bubuan daw nila mga similya sa isda, mga tilapia siguro, karpa, ug uban pa aron nga ma-maintain ang marine ecosystem doon ay dagang isda. Ay daghan na si isda, o tinawa po daw. Oh. Kukay isda. Nindot ay dari. Fishing ba? Yay! Dagko kayong tilapia. Ay, di dua. Luan, oh. Oh. Di lang ninyo maklaro kay pero kini daw spring water dan ni dunay gabukal sa lawom. Daghan na jud kasanan. Daghan jud kay isda. Boss. Si kuha na mo na, boss. Tilapia gagmay? Tama eh. Oh? Daghan ng gabok. Munang Aretas picas. Oh. Dagko pa gido isda, oh.
ang daghan pa ng balay dia, Oo. limpyo na dia. Oh. Katong naidak kong tuoda na nang drama ng lutaw. Oo. Naa dia idak kong tuod nga ana magkabo ang mga tao. Tao. Pangungag lang. Ah. Ang uban mo inom pa gyud. Oo. Karon ka murag lainan naman ta mo. Lungag ani kay daghan ng lata nga sagbot. Oo. Pero limpyo ra na kuan naman na siya. Kanang natural ra nga mga kuan ba? Oh, di man na basura. Oo, di man na yan basura. Sagbot ra na siya. Sinayahan. Ingon busing nga kini diri gagmay pa kuno sila. Ari na gyud sila mamingwit. Ada sila kuwag para panood-an, ari sila maligo. Doon na kunoy dakong bukal ngadto. Duha daw na bukal ng spring water. Nya. Katong ganina nakita na to sa drone. Ang ilawom adto tubig. So mao na diha, sagbot na diha. Nya kani adto gilimpyuhan ko ng sagbot. Nya nindot ko nung kaayo kay gipanguha ning mga sani ni mga lata nga sagbot ug kanang mga lumot-lumot ka naglutaw. Limpyo kaayo. Pan karon wa pa matiman. Dire jud ka boss. Din yung na tao. Dire kan tao. Dire mo na nagko. Pagka idan ako 14 na lang yung kung Lang yan Sambuanga. pag Sambuanga. Dito ko namin yun. Oh. Pagka 2013 nabalik ko dito. Ah. Diha ra gyapon ko sa adaptive lamang ka balay. Ito na apel lang gyapon ko sa posisyon. Oh, sa kaning association dire sa kuan. Lamak. Kapoy na pilihan ng bantay. Dire. Siya day mo'y gitugyanan aning lake, Buswang Lake. Badlong ragod sa kanang mga illegal fishing. Oh, Sama lagi. ng manghilo, manglaya, Oh, mong rinti. mangrinte. Oh. Di ginaangay tugutan kay Oh, maamong man ang mga pispis. mga gagmay. Oh. Fingerling ng mga tayo. Oh. Mga tagtag sticker dire. Oh, mga tagtag sticker niya, papilit lang gud sa motor. Cebuano 123 na sa YouTube. Oh, ikaw po do. Okay. Boss oh. Sticker. Okay. Wow. Awa. Oh. Wow. Kana dia mo nindot kayo. Oh. Tinaw kayong tubig. Wow. Dunay daghang nangaligo ngadto eh. Sumpay ni siya sa Buswang Lake ha, kana diha. Sumpay. Gikan ditag Buswang Lake sa karon balik na tag poblasyon.
Kani mga igsoon mo ning karaan nga taytayan. Nya wa pagyapon gub kay tungod do na nay laing taytayan diri. Kani. New Bago Bridge, Asturias. Oh, doon ay mga tao. Kita ninyo? Gamit ra og kanang raft nga kawayan. Nya subay aning suba. Abot asa na sila padong. Lami oy. Lahi ang kombinasyon sa bugas o kining birdseed o kining dawa. Stop over ko mga igsoon diri sa man-made forest, Tubigag Manok, Asturias. Okay. Ay. Nya ang lungsod, poblasyon to ang adto, Pikas. Kisil. Kisel, ikaw ma'am? Kati. Kati, ma'am Kati. Alright nya, doon na boy. Lain diri. Ma'am, lingi po ko ma'am. Hi. I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face when you hit the ground. I can recall the time and place on a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old, back to the days when all the things we knew